Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa trono kitasaan sa mga langit. Sa makausapa kami sa gihapon maghatag pagdaig ug mapapasalamat kanimo Ginoo nining kahigayunan nga nagapadayon sa pagsugid sa pagsulti sa mga binhi sa kamatuoran dinis kanginan. Panalangini kini nga programa, kini nga estasyon imong panalanginan Ginoo nga mahimo kining instrumento, mahimong kasangkapan sa pagdalas kahayag sa kamatuoran ngadto sa naglain-laing mga dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga nagapaminaw, hinaot pang imong pulong maghatag og gahom sa kabag-uhan ug kausaban sa ilang mga kinabuhi nga unta sila imong pagkakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron usab sila mga luwas unya sa adlaw sa imong pagbalik. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa. Jesus is our hope. Sa gihapon kami maghatag sa inyo og mga pagpasalamat sa miniton gayod nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas ug ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Maayong hapon ug maayong gabi kanatong tanan. Well, sama sa gihapon mga kaigsunan, sa atong naandan mo ibanta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone kay aron nga ato ni nga maiban-ibanan lagamay unya ato ning padayunan kining mga nagpadayon paghapon nato nga gitext sa taga Katmon, Naval Beleran province. Ato ning basahon ning mga mag-iban lang tani. Sir, maayong udto. Mag-text na lang kudaan sir kay mo expire naman ang akong load unya di na ko makatext sa inyuhang programa. Kami sir kanunay gud mi nga nagsunod aning inyuhang programa og dili lang mi kapaminaw og mag brown out pero og di lang brown out maminaw gud mi sir diri sa akong mga igagaw ug akong lulo kay nagduol ra mamig mga balay. Salamat sa pagbasa sir, si Edmond ene. Okay, daghang salamat sa inyong pagpaminaw din ha, Brother Edmond, no? Okay, ni patay basahon. Kining unsa ning ko ani? Brad, good PM. Kanang gipatuman sa simbahan nga pakalawaton ang mga tawo unsa may ikatabang anas kaluwasan sa mga kalag. May babasa batas Biblia ang mga verse. Gusto unta ko nga ang mga pari ang mutubag ani nga mga pangutana para dili bias o pantay-pantay ang tanan. Maayo unta og tubagon nila ni kahanginan. Kang Brad Alex Orhil ni. Brad, ang nangutana Alex Orhil sa Danau, Ormoc City. God bless you and always your family. Kanana ang di na lang tamulaom ni ini Brother Alex, no? Sa tinuod murag katoliko ka man po gyud pero di na lang tamulaom nga murta participate ang mga pari may tungod ani bahin ang pagpangalawan niya anhi ipaagi dinis kanginan di na lang tamulaom mahitungod niya na pero ang importante lang mao ni mo advice lang mi nga ato lang gyud nga susihon ang naa sa ang nahisulat sa Biblia kay ang tinuod pagasulti kung masusi lang nato ang naa sa Biblia, makatimbang-timbang naman ta kung makatabang bas kaluwasan sa tao o dili kanang mga bahina. Well, niapatay basahon. Sir, kanunay ming nagsunod aning inyuhang programa. Si Yoyo Boyet mangdakol sa ulo siyang mga bata ug magkalangas
kay ang mga bata sir niya Durimi Durimi ambot pasabot sunod-sunod lang mga siawan kayo magkalangas na iyang duklon ang ulo hinay ra noon ang importante nga muhilom kay aron walay disturbo sa iyang pagpaminaw. Salamat sa pagbasa sir. Kay salamat pod sa inyong kuan. Salamat pod sa inyong pagsunod kanunay ning atong programa. Okay, ato na nga ato na lang usa ning kuan ni. Ato na lang usa ning biyaan ning pagbasa ning mga text messages kay aron si brother Libe makaiban pod og gamay sa iyang mga text message nga nasa iyang cellphone apan sa dili pa palihog usa kog liili diya sa atong monitor pastor kay basig mo reload na pud hinuuna aron mahibaw-an nato og asa ning dapita ang atong mga minhal sa nga listener nga nagsunod na minaw kanunay ning ato nga programa. Okay pastor? Okay, salamat Brother Jono. Unya may gabi day sa itong mga higala og suking tigpaminaw nga naabot sa itong Sibya karon. Niya atong makita o atong nakita dinhi karon sa atong monitor ato ni silang i-welcome diya karon nakiguban nato sila si Engineer Ernie D. Catayas niya diya May gabi day engineer. Diya usab si John Ray Ponay niya diya message usab si John Ray Ponay mayong gabi Kuya John Kuya Libby Pastor Tirana happy Sabbath naminaw mi karon dinhi sa balay. Niya diya sa si Brother Janry. Oo, Brother Janry. Okay, salamat sa iyong pagpaminaw diya no. Niya diya usab diya sa message si Engineer Catayas mayong gabi mga igsoon watching from UAE. Niya diya usab si Gideon Misa diya usab sa message good eve Brother John kumusta Brother Joel o Brother Libby mayong gabi diha kaninyo. Brother Gideon daghang salamat. Niya diya usab si Arman Barcinas Estrera Dinaiga. Diya usab sa message maayong gabi ninyong tulo pastor. Happy Sabbath. God bless sa tanan nagpaminaw. Niya diya usab si Brother Arnold Pistanyo Villeta. Brother Arnold may gabi diya. Diya usab sa message good PM Brad John Brad Lewi Pastor Tirana og Happy Sabbath usab ninyo. Og sa tanang nagsubaybay sa atong Facebook Live. God bless og Happy Sabbath kanatong tanan. Diya usab si Gretchen Novela, diya usab si message mayong gabi sa inyong tulo diha kuya. Og Happy Sabbath, nagtan-aw na sab mi sa inyong live program while nagpalanog sa inyong programa gamit ang trumpa. Kana ma'am, mo na nindot ma'am inyong gihimo. So di na maningil ang inyong mga silinga diha sa adlaw sa katapusan kay inyo nang napabati sa mensahe. Niya diya pa sumpay sa message, i-greet lang nako akong lola, si Lola Vicinta Novela og ang akong mga ig-agaw og si Godric Orias. Salamat sa pagbasa pastor. God bless. Okay, salamat kayo no. Niya sa pagkakaroon mao pa nitong nakita dinhi sa first tab nga itong gigamit mga comments. Niya ang mga nag-view nga nag-like o nag-share o ingon man nag-send og emoticons ato ling tingbon unya og basa no. Niya katong mga nag-view karon nga dili na mo ma-recognize kung igo lang mo mag-view palihog sa pagpindot bisan likes na lang or bisan asa ana like ba or heart ba or mag-send mo emoticons aron ma-recognize mo na mo. Unya mohangyo lang sab mi nga ayaw lang sad mog tawag sa atong Facebook live no kay maputol lang ato ang live program diri sa atong Facebook. So kung mo tawag mo og mo text dito lang sa cellphone number nga atong gihatag diha ninyo o niya dili lang diri sa mutawag sa ato ang Facebook live. Pwede ta maka-message sa Facebook live pero dili lang pwede mo tawag. So ako gibalik ang panahon diha nimo Berjon. Okay, Brother Libby, mas maipod siguro nga imong kaibana na diha nang imong mga text message sa imong cellphone. Okay, dikan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinangga natong tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa ato nga signal og sa tanan natong mga viewers, welcome ang tanan. Kanya pwede mo makapadangat higala og mamensahe pinagi sa pag-text no. Ang atong cell number 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Okay, ato ning basahon kining pipila ka mga messages nga miabot din hinato. Good PM Pads Levy,
og Paz June. Greet mig belated happy birthday to Sister Merlinda Arrogante Punay, wife of Brad Leo Rosales Punay sa Lanao, Daan Bantayan. Greetings ni gikan ni Pastor Hill Ed Oliverio. So maayong gabi niyo, Pastor. Okay, salamat Pastor. Ni aday ko iparimahin pa Pastor si Ninong Josue Ilustrisimo, bumabalik kay ngadto sa Burias. Nag-order siya sa imong Bible og alawiton upat. Uni kuno to, upat ka Bible unya iyara ibilin ang kwarta ug duha ka alawiton. Kay gusto niya madana kay mura og tulo ang iyang dadon sa Burias, usa ang ibilin ana dire sa Hibitngil Island. Salamat Pastor. Okay, ato ning basahon ni atong gibasa kagabi gud nga public service, ni ay iyang follow up. Salamat sa pagsibya ni Modong kay di ay ni ari diri kay nakadungog sa radio dong og palihog na lang sad kog pahibaw nga sa Lunes pohon ang lubong dong alauna ang misa sa San Vicente Church. Okay, ni apagi iyang text. Good PM dong, akong ipahibaw sa atong tanang kapariantihan diha sa Mabuli, Makahilaw, sa Libho, sa Ilihan, sa Gaway-Gaway, og sa Busugon, og sa tanan natong mga amiguhan nga ang akong manghod nga si retired police SPO1 Romulo Itang namatay adtong Miyerkules sa edad nga 57 og ang haya naa sa St. Peter Bugo og ang lubong karon ng Lunes Pitsa 20 karon nga buwan dong og ang misa anha sa San Vicente Church alauna sa hapon og ang nagpasibya ang maguwang sa namatay si Nido Itang. Salamat. Okay no? Salamat po Dong Nido sa imong pagpahibalo nga sa kamatayo ni PO1 Romulo or Muling Itang. Okay no? Adto ta sa unan akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta aning gitext dire ni Brother John akong sangay ni diha sa Katmon, Naval Biliran Province, no? Ato ikatulo ni rong gabi nga paghatag nato og atensyon may tungod ani. Ako ning basahon pa, Brother John, kumusta diha si Balboyna nagswagit sa DYRB nga wa kuno mabasa sa bag-ong tugon nga may bautismo sa tubig ug wa na pud kuno mabasa sa New Testament ang napulo ka sugo. Padad ikog mga text to Brad niya mapadagi ni kay ato maning gitubag dinis kanginan. Okay, mauni ang kuan ato naman ning gipasabot gibasa na sa Biblia nga naa gina ang bautismo sa tubig. Inyo na nasubaybayan, inyo nang napamatian. Will anhin nata kining giingon nga wa po'y mabasa sa New Testament ang napulo ka sugo. Nadamo siguro nimo imong The Living Bible, Pastor, no? Brother Libby, naa na ron. Kamo na lang anak mo'y kuan. Unya dagin dinhi nga way mabasa sa New Testament ang napulo ka sugo. Ang tinuod pagkasulti sa klaro lang gid ba mga higala mauni. Abi ninyo og unsa gid nganong ipalayo gid sa uban kanang napulo ka sugo diha sa pagtuo ug pagpangalagad sa kadaghanan. Kana maging ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo, kana bang adlawng igpapahulay muna nga gusto gid nilang i-divert ilang editor, ha? Kabantay mo nga naay panahon sa nga naay karsada trabahoon unya naay butangag detour mauna nga editor o i-divert ang huna-huna sa mga nangalagad may tungod aning napulo ka sugo. Hinumdumin ninyo nga kana nga matang sa kinaiya og taras ang pagka-violator, ang pagkamasinupakon sa kasuguan sa Ginoo, dili na kinaiya, dili na taras og tawo nga nangalagad sa Ginoo, kundi taras na og kinaiya sa yawa kay ang yawa masinupakon sa sugo sa Ginoo.
Mo man bitaw nga sa adlaw sa katapusan gisulti sumalas pinadayag nga ang mga laglag didto sa kalayo sa imperno ang gidaghanon sama sa bunbun sa dagat. Nganuman hilabihang daghana sa mga tao nga nagsupak sa kasuguan sa Dios. Kung imong sultian maniguro og kisikisi, maniguro og lusot, apan dili gyud makakisikisi ug dili gyud makalusot, aw ang himuon na lang mao magpaugat na lang gyud bisag unsaon. Ang kahibulungan kay naay mabasa pero dili sundon, dili tuuhan, pero kanang bana-bana lang kukarkulo nga di mabasa sa Biblia mao hinuoy tuhuan. Mas gituhuan pa ang mga pangulo sa simbahan kaysa pulong sa Ginoo nga nasulat dinhis balaang kasulatan. Niya pay usa sa mga diversion nga ilahang mga rason nga kining napulo kasugo, giila ni gitawag maninila og Mosaic law. Kining napulo kasugo dili ni iya ning Moises, kundi iya ni sa Dios, nga ang napulo kasugo gisulat sa Dios diha sa duruha ka papan nga bato ug unya gisuwat niya sa iyang kaugalingong tudlo. Sa pagkahuman niya og suwat iyang gihatag ngadto kang Moises. Dili kay si Moises mo'y nagsulat ni ining napulo kasugo. Karon niya atong balikan pamati iragod ninyo ni ang Exodo kapitulo 31 bersikulo 18 kung unsay sulti dinhi sa 31:18 dinhi sa Exodo kung unsay kuan dinhi, unsay gipasabot ni ini nga unsay gisulti dinhi nagingon ug gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagtigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duha ka papan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Timan iha, ang tudlo sa Dios mo'y nagsulat sa napulo kasugo didto sa papan nga bato o gihatag niya didto kang Moses. Dili si Moses mo'y nagsulat, ang Dios ang gisulat ang iyahang tudlo. Unya kung ang imong Dios way unod og bukog, it means wa nay tudlo. Kay unsa man pagkabaton og tudlo kung way unod og bukog. Ang Dios nga gipasabot og gisulti dinhi sa Biblia, Dios nga dunay tudlo, nga kanang tudlo gisulat sa Dios diha sa duha ka papan nga bato sa napulo kasugo. Karon na ay mga katarungan o rason nga gusto laging i-divert, ipalayo sa tao nga kanang napo kasugo iyara na nasud sa Israel. Wa tay labot sa pagsunod mahitungod niya na. Pakpak gyud ang yawa mahitungod niya na. Huna ako no, kung kanang sugo iyara na sa dito sa taga-Israel, sa nasod na sa Israel. Ni ata mukuha usa ta sa gihisgutan lang. Gawas lang anang unang upat kasugo des napulo kasugo. Ni ata sa ikalimang sugo sa Exodo kapitulo 20 ang bersikulo 12 nag-ingon nga tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magtaas ang imong kinabuhi nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios dinis ibabaw sa kalibutan. Ipatahod ang mga ginikanan. Karon kay didto ra man di ay na sa Israel, maayo ba, husto ba nga sila dito mutuman mutahod sa ilang mga ginikanan unya kita dinhi dili? Unsa may sagad anak nga ikasulti sa kadaghanan kanang way tahod sa ginikanan, way batasan. Mauna nga daghan sa mga tawo ron nga wa magsunod sa kasuguan, wa mo apply og insakto og tarong nga pamatasan sa iyang isig ka tawo. Karon kung atong tan-awon, unsa ka tinuod nga didto lang gid ni sa Israel ug wa tay labot. Pamati ko ninyo dinhis maing balita Biblia sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 niya atong gihisgutan Human niining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadluki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Supalpal na. Pero pabaga raman. Mga tarungan ramang gihapon. Mangita ra gihapog teksto nga i-text sa imo pero wa pud di ay masabte.
Pero ang ni ano sulat din di man nagid simbolikal ni. Literal magini nga pagkasulti. Niya human ni ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadluki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang mga tao. Unsay pagtahod ug paghadlok ngadto sa Dios, ang pagtuman sa iyang sugo ug ang iyang sugo alang sa tanang mga tao. Pero yano-yanuhon raman gyud. Ug ingod didto ra sa Israel, wa tay labot sa pagsunod niya. Pero ang Biblia nagingon nga ang kasuguan sa Dios alang sa tanang mga tao. Tahura ug kahadluki ang Dios. Mauna nga kining mga tao nga wa nagi pagsunod sa sugo sa Dios, mga walay tahod ug wa nay kahadlok sa Dios. Kung imong tan-aw dinhi sumala sa nang Juan o nang Hari 8:60 ug 61 nagingon, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Diba diha? Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Inyo man tingaling nasabdan, di ba? Imposible nga wa mo kasabot. Nag-ingon din nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Tanawa, magtuman sa iyang mga balaod ug kasuguan. Asa ni? Alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Busa ang mga galamiton pod sa yawa, sa diha nga ipasabot ang pulong sa Dios, maniguro pod, mangugat pod. Wa na nang sugo dito ra na sa Israel. Pero hilabihan katinaw ug kaklaro ang gisulti dinhi sa Biblia, pero ang klaro ug tinaw himuong lubog. Mauna nga daghan sa mga tao nga naalaot nga nadala na patuo sumala sa mga tinawhanon lamang nga mga pagtudlo sa Biblia, ang mga pagtudlo sa tao nga wa na nasubay diha sa gitudlo sa Biblia. So ingon niya na ang ipasabot din sa kanini ang balaang kasulatan nga ang katawhan, magastanang katawhan sa kalibutan magasunod sa kasuguan sa Ginoo, alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Unya ngano man gyud nga ang tao dili man gyud mosunod nga unta gigiyahan man sa Ginoo. Karon ni ata kay ato naman ang matud-an sa Biblia nga alang sa tanang katawhan, unya alang sa tanang tao sa tibuok nga kalibutan. Kanang argumento nga ni Balboy na baga sigon sa mga kuan diha nga way mabasa dinhi sa bag-ong tugon nga ang napulo kasugo ipatuman ipasunod, mao ginay angay ninyong bantayan. Kay sumala sa Mateo kapitulo 24 versikulo 4 mismo na ang atong Ginoo Hesus nagpasidaan gyud nga magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kung dili gani mo magbantay, natural nga masalaag gid mo niining mga nagtudlo nga wa nang kasuguan. Wa tay labot sa pagsunod diana. Sa panahon sa atong Ginoo Hesukristo, wa na isalikway ang mga sugo nga naas na pulo ka sugo. O tan-awa ra gud pamati ini ang Mateo kapitulo 19, 16 ngadto 19. Unya i-correct ko no mi dire kung nasayop ba mi nga kining sugo awa ni didtos na po ka sugo. Nag-ingon no? Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Timan nga si Kristo gitawag na og maayong magtutudlo. Ako ra kuning basahon og balik. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo. Si Kristo gitawag og unsa? Magtutudlo. Unsa may maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Karon unsa may gitudlo sa magtutudlo nga mao si Kristo? Nag-ingon,
Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Ana ay usa lamang nga maayo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Ano ha? Si Kristo nagpamahayag, nagpamatuod niini. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, nay usa lang nga maayo, bantay ang mga sugo. Karon, ato gidning padayunan pa, nag-ingon, kaniya nangutana siya, hain niini, og si Jesus mitubag. Tanawa, unsay gitudlo sa magtutudlo nga si Kristo. Si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Diin man ning suguang, dili ka magpatay. Dili ba nito hamlis na pulo ka sugo? Ikaunom kini nga sugo, diyas na pulo ka sugo nga dili ka magpatay. Unya, tanawa ang sunod na yun, ayaw pagpanapaw. Diin maning sugo dili ba nito anis na po kasugo? Ikapitong sugo ni des na pulo kasugo nga dili ka magpanapaw. Natanawa ning mga tao nga wa nay tuyo sa pagsunod sa mga sugo des na po sugo. Magsigig pamutakal. Wa naman na niya batiang asa na. Wa man na niya batiang supak na sa kabubuton sa Ginoo. Kinsa may gisunod di ay ana. Kay si Kristo nagtudlo sa mga sugo nga naas na pulo kasugo. Unya karon gitudlo hinuon sa pangulo simbahan nga di na nasundon nga ayaw pagpanapaw. Naanis na po sugo ba ya? Ayaw pagpangawat. Ikawalong sugo na diha sa napulo ka sugo nga dili ka mangawat. Unya karon moingon mong didto ras Israel. Sila dito gidid-an pagpangawat, gidid-an pagpanapaw, gidid-an pagpatay. Pero dinhi gitugot ra dinis ato ang pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw. Mao na nga kamo din nga nahimo ng matured nga nagpatalinghog sa punong sa Ginoo, magamping mo nga naman kay tingali unya nga maayo gid ninyong pagkapili ang inyong asawa. Unya na ay mga tawo wa nay tuyo sa pagsunod sa mga sugo naas na po kasugo, naa makasilingan mog butakal, delikado na ang inyong asawa. Nga naman wa gunay na pulo kasugo. Ha? Tingalig bantayan ka lang nga mahalayo sa inyong bahay unya manungkab na. Abudlay na. Naging din dili ka magpanapaw. Mo nagisgutan din ayaw pagpangawat. Naaning suguas na po kasugo niya. Moingon mo nga way mabasa diha sa bag-ong tugon. Sa napo kasugo na wa lang tingali mabasahi. Sunod, ayaw pagsaksig bakak. Dili ba siya mo na nga sugo nga di ka magsaksig bakak batok sa imong isigataw. Unya sa inyo tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Og higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kanang pagtahod sa ginikanan, hain man di ng sugo di ba naa man na pulo ka sugo? Ikalimang sugo na dihas na pulo ka sugo ang pagtahod ngadto sa mga ginikanan. Pamalandunga kuno ninyo kanang inyong gituuhan, kanang inyong gidawat tungod kay gikan mapuna sa inyong mga pangulo ug insakto ba? Timan nga si Kristo nga giila dinhi sa Bibliyang magtutudlo, nagtudlo ngadto sa tao nga ang tao mosunod ug mutuman sa mga sugo nga naas na pulo ka sugo. Unya ang insakto ug tinuod nga magtutudlo nga maos Kristo, wa ninyo sunda kay ang inyong gisunod ang inyong magtutudlo na mauna na dako nga diferensya. Maila lagi og ang gitudlo ni Kristo gitudlo pod sa inyong mga magtutudlo. Ug wa sad na usao man na nga naa man na nagsulti man dinhi nga ang buta nagaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Unya ngani ang pamahayag ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17-18 naging si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. Na si Kristo mauman ang pagsunundan. Diin man na ninyo makita des kinabuhi ni Kristo nagsupak siya sa mga sugo des na po kasugo kay siya may pagsunundan. Wa siya mianhi aron sa pagsupak kundi sa pagtuman. Mauning sulti siya sumala sa 18 nag-ingon, usumtihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Tumani nga ang gigarantiyan langit ug yuta. Di na ni basta-basta ni. Nga naman gisayon na ang kaglangit yuta. Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta.
sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Sabta higala og dawata ang ipamulog sa atong Ginoong Kristo. Karon, si Kristo nga magtutudlo, gitudlo niya nga tumanon ang mga sugo na sa pong sugo. Bagong tugon ha? Wa ra ba kunoy mabasa sa bagong tugon anang pong sugo? Ang mga apostoles nagapangtudlo pod sa mga sugo nga naas na po sugo sama sa gitudlo ni Kristo. Kumusta man ang inyong mga magtutudlo sa inyong simbahan? Nagtudlo wa? Aw kung wa gani, nasupak na sa magtutudlo nga si Kristo ug sa mga apostoles. Nga naman, kay ang gitudlo ni Kristo gitudlo sa mga apostoles. Ug ang gitudlo sa ni Kristo gitudlo sa mga apostoles, gitudlo pod ni ining programa nga inyong ginapamatian. Pamati iragod ninyo ni. Ang Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto 10, nag-ingon dinhi ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas paghigugmaay ang usa sa usa. Kay ang paghigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Nahibaw ba mo og unsay rason? Wa ako kalimot dinhi sa sentral. Ini ba bumid ko? May panahon maagi to gawi tong ilahang kuanda, tong ilahang HR diha nga babae. Gipundok ang kadaghanan. Ang didto, ang gusto ra gid nga magpuli-pulig sulti, ang pastor, ang mahag anak ng pastor sa kananaang balay sa kahayag, puli-puli. Unya, pag humag sulti, ay ginang nahinambitan nga wa kunoy makatuman sa mga sugo des na pulo ka sugo. Karon, pagkahuman nagwali, ang amahan ni challenge, basig na amoy ipangutana, pangutana mo diya. Nangutana ko. Kaganina, gisulti man ganina, nga way nakatuman sa mga sugo o way makatuman sa mga sugo naas na pulo ka sugo. Kinsa may mabasol ana? Ang tao nga gisugo sa Dios nga patumanon o ang Dios nga nagsugo nga ipatuman niya wa man gid ay tawo makatuman ana? Kinsa may mabasol, ang Dios o ang tao? Dayag sa mga mata sa Dios. Amahag anak, pulos pastor ha, pastor o pastora. Gitabunan pa man unta tuto ang inok isnak, ay diretso og punit sa isnak, wa gud kaampo Kaon, wagi tubag. Kay mo ni ang mga magtutudlo nga angay bantayanan. Kung atong tan-aw dinhi ang San Pablo, matud pa niya nga kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Simple ra di ay nga matuman imong kasuguan. Ang paghigugma ra sa imong silingan sa imong isigataw. Lahi po tingalay ng gugmaha, pamutakal po na. Gabisan po og may pagkalikit-likiton na ginuton. Pero unsa maning sugua ang gihisgutan dinhi nga ang naghigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan. Unsa man ni kasuguan nagipasabot si Pablo? Nagingon, ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. Asa man di ning sugo ang di ka manapaw? Di ba nituo sa sugo? Unya, sayon-sayonon ra gyud pagsupak, paglubag ang mga sugo nas na sugo aron lang madipinsahan ang iyang kaugalingong binuhatan, iyang kaugalingong kagustuhan. Sultihan ta mo mga kaigsunan kung makigalaan sa adlaw unya sa katapusan, daghan sa mga tawo managkagot sa ilang mga dila o ilang managkagot sa ilang mga ngipon magpamaak sa ilang mga dila o mga ngabil nganong nagpatalinghog sila niyang bakak ng mga pagtudlo. Ayaw isipa nga inyong nadungog kung nabati karon bakak ni nga naman nasulat man unya mare inyo man ang ma-review unya kay ni naka-live man ta makita niyo sa Biblia naging ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog kay ang bisan kinsa nga mga kay bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob ni ining mga pulunga nga nagaingon higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Kaklaro na. Mao man nag-ingon si Kristo Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mao nga hayag ug dayag ang gisulti sa Biblia. Nang Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Karong panahon daghang nangalagad sa Ginoo, nagsimba, nagampo sa Ginoo, pero sa mga mata sa Dios, mga bakakon ug walay kamatuoran tungod kay wa na mosunod sa kasuguan. Ingon ana, katinaw,
makaklaro ang pulong sa Dios sigala nga nasulat dinhi sa balaang kasulatan. Mabuhay ka o hinaot nga ang Dios magatabang sa inyo gikan sa inyong pagkamasinupakon ngadto sa pagkamasinulondon. Okay, ang akong mga kauban ri si Pastor Tirana ug si Brother Clavis sa dili pa ipalihog ra sugog li usa tan-aw ra na ang monitor diha Pastor kung kinsay mga bag-o na to nga mga viewers karon. Okay, salamat Brother John. Nya diya karon nakig-uban nato sila si Engineer Ernie D. Catayas, Lincelin Molihon Pedrano, Elsie Long, Grisel Dakal, Eileen Balbuena, Isday Adventist, Judith Robas, Elizer Mahinay, Dave Dominic Tixon, Mel de la Cruz, Gideon Misa, Wina Villegas Lideros, Ruel Talisayan, Rosemary Batuhan Batol, Jonel Silagan, Linda Paglinawan Lecciones, Iris Corpen, Jojo Lombre, Brother Dondon Tiquilio, Noana Hani Monterde Punay, Jenny de Real Mahinay, Leslie Rosasinya, Gretchen Novela, Christine Lee Maglasang Naval, Lasco Annabel Johansson. O nya diri karon sa atong mga viewers nga nag-send og message, diha karon sila sa Brother Joseph Kimno. Ayang message, mayong gabi usab diha kaniyo Sir Pastor Joel and Pastor Merjon og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live. Karong malipayong pag-view og pagpaminaw mga igsoon, hinaot nga kanunay kita gapabilin sa atong pagtuo og pag-alagad sa Ginoo. Bisa na ay dagkong kasakitan sa atong kalibutan, dili ta angay mabalaka kay anaaman kanunay ang atong Ginoo magagiya kanato og magauban. Isaiah 41:10. Busa lahutay lang ta mga igsuon, ato lang itugyan ang tanan sa Ginoo kay kini nga panghitabo sa kasakitan sa kalibutan timaan na kini sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang importante nga nagihapon ta sa atong Ginoo gaalagad o gapadayon alang sa atong kalawasan pohon kay ang gipromise sa atong Ginoo mga igsoon nga mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Mateo 24:13. Busa kon naghandom ta sa atong kaluwasan mga igsoon, padayon ta ato na lang itugyan sa Dios ang tanan. Salamat sa pagbasa Pastor and God bless you. Happy Sabbath sa tanan. Okay, salamat no. Nya dial sab si Ma'am Malo. Ariyaw sab siya message, happy Sabbath ninyo tanan diha, God bless. Diyaw sab si Rosindo sa Panta, diyaw sab siya message, happy Sabbath sa inyo Pastor og sa tanang naminaw, God bless. Diyaw sab si Grisel Dakal, happy Sabbath all and God bless. Diyaw sab si Christine Lee Naval, happy Sabbath ninyo tanan diha. Kuya John watching from Lutupan, Toledo City. Uy, maayong gabi Pastor taga Lutupan. Aniyang sumpay sang message, kanunay jud ko nagsunod sa inyong programa. Greet kog happy birthday kang Gabriel Maglasang diya sa Tambungon. Ang Dios magauban kanatong tanan. Okay, salamat kay no. Okay, diya usab si SD Adventist nakiguban nato nya do na sab siya message. Maayong gabi Pastor og maayong gabi sa tanan nga naminaw og nagtan-aw sa live. Happy Sabbath. Diya usab si Wina Lideros yang message. Good evening and happy Sabbath everyone. God bless us always. Diyaw sab si Hi John Tuyak. Ayang message, happy Sabbath. Rosemary Batol, happy Sabbath. Kanya diya pa sumpay sa message si Joseph Kimno, igsoon kabahin sa imong pangutana sa kasuguan hangtod karon igsoon naaman lang gihapon kay gani atong basahon ang Mateo 5:17 mingon ng Ginoo, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. So pagtuman gyud igsuon no gusto sa Ginoo nga tumanon ang iyang mga sugo og dugang paato usab nga basahon ang Ezekiel 20:19 nagaingon pod, ako mao siyuba nga inyong Dios managlakaw kamo sa akong kabalauran og bantayin ninyo ang akong tulumanon og tumana sila awa igsoon unsay giingon sa atong Ginoo, tumana sila. So may posibilidad nga anaa
gihapon na karon og padayon sa atong Ginoo. Igsoon wala na mawala og nindot baya pod kung magsunod ka sa kasuguan sa Dios. Igsoon kay nagpakita ko or ka og gugma sa atong Ginoo kay matud pa niya kung nahigugma kamo kanako inyong tumanon ang akong mga sugo. Juan 14:15. Nindot kayo igsoon sa kung nag-alagad ka sa Ginoo, sunda ang kasuguan sa Dios kay timaan ka na sa imong gugma ngadto sa Ginoo. Igsoon og salamat sa imong pangutana igsoon, mabuhay ka og salamat usab sa pagbasa pastor and God bless you. Okay, salamat Brother Joseph no. Unya diya sab si Edwin Iscario yang message mayong gabi og happy Sabbath kaninyo pastor. Tirana greet ko kay Tio Lino Tayaktak. Unya diya sab si John Ray Dadula yang message happy Sabbath manang Galili. Diya sab si El Modang Flores sa Tuboso. Kana si Balboyna maayo unta og ang iyang asawa mo'y mahimong ayaw lang niya. Padayon nila na basa pastor kay opinion ra mo na. Mahimong kabit sa iyang silingan kay gatudlo man mga wala na ang sugo. Niya diya sab si Edwin Iscario, pastor happy Sabbath kaninyong tanan. Greet ko kang Mama Sabel Iscario kang Papa Nonoy Iscario ilabinan ni kay Rixie Iscario nga unta padayon ang pagkaayo. Diya sab si Natalie Larcosa, mayong gabi sa tanan, happy blessed Sabbath day. Diya sab si Eddie Balbuena Villanueva, happy Sabbath pastor labi na diha sa Goen Liloy Zamboanga del Norte, watching from Malaysia. Mayong gabi sa tarang taga Malaysia ron. First time nis Malaysia version. Niya diya salamat sa tanang taga nasod sa Malaysia nga nag-observe karon sa atong programa. Welcome gid kay mo da. Niya diya sab si Desiree Lial, happy Sabbath po and happy Sabbath sa akong lolo Silso na naminaw kanunay listening from Sugod. Diya sab may gabi daha ma'am Desiree na day ka sugod doon. Salamat kay asa mas si mama nimo si Ma'am Roma Lial. Niya diya sab Sister Aida ayang message mayong gabi og happy Sabbath sa tanang makaigsunan og maghigalaan. God bless us all. Okay? Sa pagkakaroon mao pa nitong nakita dinhi sa tong monitor, so moadto ta sa paghatag og dugang pagtagad sa pangutana nga ikatulo na rong gabi nga tong pagtagad. Niya ang naisgutan nato ron naghisgot ni sa napulo ka sugo nga di kuno mabasa sa bag-ong tugon. Ato nang mabasa mga higala gani do na pay gi tagsa-tagsa na diha ang mga sugo sa Ginoo sa napulo ka sugo diha sa bag-ong tugon. Niya doon na sa gisgutan nga mahitungod sa gugma kay kung maingon ta siguro basi gigamit sa tong usa ka higala nga awa na ang kasuguan di na mabasa sa New Testament basi gipatuo lang niya nga duha ang sugo wa na tong napulo ka sugo. Pero atong tan-awon mga higala kung ato man ang paagian ng duha ka sugo wa gihapon mawa tong napulo ka sugo. Dinhi sa Mateo 22:34 hangtod 40 dihay gitawag og dagkong mga sugo. Unya kaning mga suguan naghisgot una nga paghigugma ngadto sa Dios og paghigugma ngadto sa isig katawo. Mao nang mga sugo dagko kayo pero unsa may mga unod anang dagkong mga sugo. Kung nato nang padayon nagbasa ngadto sa 40 og napasad ang mga kasuguan pinaagi niining mga sugua. Unya atong tan-awon kuno ang 10 commandments kay naghisgot naman tag 10 commandments. Ato nang tan-awon kung unsa na kanang mga dagko nga sugo unsa may sulod ana. Kung atong tan-awon mga higala ang sulod ni ana mao gihapon ang napulo ka sugo. Kay ang unang sugo hangtod sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo mga higala naghisgot na mahitungod sa paghigugma ngadto sa Dios. Unang sugo di magbaton og laing Dios. Kung ato nang gituman naghisgot na sa paghigugma nato ngadto sa Ginoo. Ikaduhang sugo di buhat og larawan nga linilok. Bisag unsang dagwaya nga tuas langit o naa sa yuta ilawom sa tubig. Og di sad muyukbo ni ana mga higala kay ang Dios mga higala abughuan siya. O nyay katulong sugo dili gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ikaupat hinumduman ang adlaw igpapahulay kanang ikapitong adlaw. O kung ato nang gituman nahigugma ta sa Dios. Kung ang ikalimang sugo ngadto si kanapulo nga sugo mga higala naghisgot pud na mahitungod sa paghigugma sa atong isig katawo. O ang ikalimang sugo
tahuron ang ginikanan. Nagisgot na nga to pagugma na atong isig katawo. Unya ang ikaunom nga sugo nagisgot nga dili magpatay, ikapito dili manapaw, ikawalo dili manganawat, ikasiyam dili magsaksig bakak, ikanapulo dili maibog sa bisan unsang butang nga iya sa atong isig katawo. Ato ba ning makita diha sa bag-ong tugon? Yes, ato ning makita. Gani mga higala sa diha si Ginoong Hesus dunay nakikistorya niya o dunay nangutana niya nga usa ka religious leader aron ako basahon sa The Living Bible ha aron ato gyud ni nga madiretso. Mao ning gisgutan sa bersikulo 18. Lucas 18 pod hangtod sa 20. Mao ning gisgutan no. Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Matod pa niya din magtutudlo unsa may akong buhaton or unsa may akong buhaton aron makapanunod ako or makasulod ko sa ngarian sa langit. Ang bersikulo 20 mga higala ang tubag ni Ginoong Hesus ningon siya dire. But as to your question, you know what the 10 commandments says. O gisgotan ha. Ingon siya nga alang sa imong pangutana, ikaw nasayod na sa napulo ka sugo. O doon naman lagi mabasa din nga napulo ka sugo. Ingon pa way mabasa doon naman lagi. O niato ko nung padayonan og basa sunahan kung gihatagan bagyog sampol ni Ginoong Hesus nga diha gyud nis napulo ka sugo kanang 10 commandments nga gitawag og Decalogue, moralo, mao ba gyud kaning gipunto ni Ginoong Hesus. Ato kuno padayon nagbasa ang sampol. May nagingon din don't commit adultery. Giklaro na gyud na. Gisaysay ding Brother John ganina. Kining don't commit adultery. Nagisgot pagisunan. Don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents and so on. So kung maingon ganita mga higala nga and so on og uban pa. So kaning gipanglista din mga higala naanis na pulo ka sugo o gisigutan sanan og uban pa gitagaan lag sampol kaning mga sampol nga di ka manapaw, dili magpatay, dili mangawat, dili mamakak og tahoron ang ginikanan. Sampol lang na unya gisumpayan ni Ginoong Hesus og uban pa. So ang napulo ka sugo mga higala di gyud or wa gyud di ay mawala diha sa bag-ong tugon. So kung ato samtan-awon mga higala ang Mateo 5:17 gisent man tong Brother Joseph dinhi ganina nagisgot po sa Ginoong Hesus diha nga dili ta maghuna-huna nga mianhi siya nga aron sa pagbungkag sa kasuguan kundi mianhi siya aron sa pagtuman. Ato kuno tan-awon dinhi ang sumpay na ng Mateo 5:17 kung unsa kadelikado mga higala kon magtudlo tagwa na ang sugo. Mateo 5 dirikos 19 mao ni tungod niini bisan kinsa nga magpahuyang sa usa ka mga labing jutay nining mga sugo og magpanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Kung ang mga Hudiyo mo'y pasultiyo ning iwit mga higala wa nagibahin didto sa langit. Ang sumpay nagingon apan bisan kinsa nga nagtuman og nagapanudlo nini kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Kung atong itudlo mga higala pagaisipon ta nga dako ta didto sa gingharian sa langit pero magtudlo kita nga wa na nang napulo ka sugo. Matud pa sa atong nabasa labing iwit og sa mga Hudiyo pa mga higala wa nagaybahin ang iwit didto sa langit. So di na kayo nako tas-on mga higala sa di pa nako ihatag ang dugang panahon kang Barleby. Adi karon si Audrey Lee diya sa message. Happy Sabbath Pastor from Tagum City. Uy, may gabi ustanan taga Tagum, no? Gimingaw na ko des Tagum kano anak ko diha di pa city ang Tagum. Karon city na gyud. Anya dia sab si Sister Aida Tirana de sab sa message. Alright. Okay, salamat kay no. Anya akong hatag dugang panahon nimo diha Barleby. Okay, daghang salamat sa pangutanan gipadangat din hinato no. Ikatulorong gabi pero naghisgot ta taron may tungod sa last nga point siyang pangutana nga dili kuno mabasa sa New Testament nga naay napulo ka sugo. Siguro wa puti ni siya nagbasa-basa og nagkalain-laing version sa Biblia kay masupalpal man ta ana og maingon ta nga walay mabasa sa New Testament. Kunyag naay mabasa di masupalpal lag-ayo di na katuhuan noon sa mga naminaw nga mayong way nabasa o niya na nabasa na may nabasa lagi o niya akong hatag ni mga verses nga mabasa ang 10 Commandments kung nakakay Bible nga
the Living Bible mga higala. O din na may apps na, tanawan yung sulay sa cellphone. Ano i-download ninyo. Ang Roma 5:2 na 5:20. Mabasa gyapon na ang Ten Commandments nga nagsulti diha. The Ten Commandments were given so that all could see the extent of their failure to obey God's laws. Ginasgutan niya napulo kaso gihatag kini aron ang tanan makahibalo kung diin silang dapitan na pakyas sa ilang pagtuman sa balaod. Muna ang balaod sige nasama na sa salamin. Nagisgot og 10 Commandments. Kanya sa Efesos 6:2, mabasa po na diha, honor your father and mother. This is the first of God's 10 Commandments that ends with a promise. Nagyapon, unang sugo nga dili saad sa napulo ka sugo, nahang 10 Commandments mabasa. O niya sa Romans 13 verse 9, mabasa po diha, if you love your neighbor as much as you love yourself, you will not want to harm or cheat him, or kill him, or steal him. O niya, naghiskot din nga, naghiskot gihapon niya og napulo kasugo 10 Commandments. Ingo din nga, and you want what is his, or do anything else, the 10 Commandments say is wrong. So naghiskot gihapon 10 Commandments. O niya, sa Luke chapter 18 and 20, naghiskot gihapon og sa Acts 7 verse 44, og sa Romans 7 and 12, naghisgot gihapon higala og napulo kasugo. Daghan ang mabasa nga 10 Commandments sa New Testament. So nagpasabot lang nga ang iyang gitudlo nga di mabasa sa pag-untugon nga dunay napulo nga gisgutan diha, nagpasabot lang nga wag gini siya nakabasa gyud sa mga version sa balaan na kasulatan. Muna ato based on the Bible man nga nung nagbantay tas napulo kasugo, tungod kay ang napulo kasugo higala maunay atong kanang salamin ba nagpahibaw na to kundi intan dapita nakasala. Kay kung wala pa ang napulo kasugo, wala untay sala. Pero nagpasabot nga na ang napulo kasugo nga naman kay makasala manggihapon ta. Okay ba naman tayo time? Akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Lebino. Nya di nakiguba nato si Rosalinda Mulihon. Happy Sabat niya Pastor. Evelyn Sabroso Escobido, di asab si Mrs. Happy Sabat. God bless us all watching from Kota Kinabalu, Malaysia. Oy, maayong gabi, tanan taga Malaysia. Nya di asab si Baruman L, di asab si Mrs. God. Brad, sa panahon ni Moises og sa pag-abot na ni Kristo, pulo raba Japon kasugo. Daghan nagjapog sugo, pero ang gipadako mga higala, ang 10 Commandments, kanang 10 Commandments, importante maguna sa atubangan sa Ginoo. Kaya nagisgot mo nagmuralo, Baruman L. Kaya kung ato nang supakon ang muralo, di na ta moral, wala tay moral. Mabito na mag-eskwela ta, nagitay good moral. Di ta maayo og pamatasan sa pag-eskwela, awa na tay good moral, bad moral, so wa na magintay time mga higala. Ato ang theme song. Magampo kita manghigala, dalang panan ug magkagagahom nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong Ginoo. Panalangin ni ang tanang mga nagapaminaw karon, padangata sila sa hustong pag-ilaw, pagsabot sa kahayag sa kamatuoran, kini amo gipay pagadawaton tungod lang kang Kristo nga mo manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Isang yaw ang tulong ko.